Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Pagkamakalagot. Na-traffic na noon mayo. Ibis doon na lang ko sa Queen City Mall. Nanimutangan karon ni Elaine. Pre! Naginaminam na kumukuyog siya na ako. Sa dapit nga akong gipatuon niya. Nga dito na ako nakita si John Milgar nga iyang hinigugma. Apan di ay, adto ko siya dadas o sa kadapit. Nga huwag makadisturbo na mo. O di na, adto ko sa kunis-kunis ang iyang pagkapapay. Yes, Doc. Professor. Nakita na mo si Elaine nga naragbarog atubangan gyud sa Queen City Mall. Ang panway nga attorney di kasaligan. Di gidi kasaligan. Nagtuo siya, Professor, nga malilong nimo ang iyang daotang plano. Wa siya masayod. Mas imong ka-updated sa technology. Nagtuo siya nga si John Milgar ang labing minungdanon alang nimo og dili si Elaine. Ako may mubuak siyang bagol-bagol General Tipalbo. Ako. Paingon ako diya sa uptown. Ug may apli ang windshield ini. Pagdali, Miss Gonzales. Sakay na. Pagkakustag traffic. Hurry up. Come on. Hapitin ako magkapugong sa kong kalagot sa animal nga attorney di kasiligan. Gusto ko na bukan siya sa iyang os ug sa iyang pag-ilad ni Elaine. Kalma lang, Doc. Professor, kalma lang. Matagbaw ka lagi rin sa imong kalagot niya. Ang panway, asa na napita dada sa Elaine? Sir, attorney, asa man gyud ang dapita mahimutang karon si John. Doon lang ta, Miss Gonzales. Pusod tag usa ka compound. Din sa dakong bahay nga sa atong sakaan dito sa babaw. Makita magyud mismo si John Milgar nga nagpuyo sa kabay nga dool gyud ini. Iyang giabangan kauban sa iya karong gikapuyo nga gwapang babae. Unsa? No. Dili na tinuod, attorney. Dili. Makita mo ron kung dili ba tinuod ang akong gisulti. Doon lang kita. Ni anak ko sa akong rest house. God. No. No. May hunong taining na kumbay. Manabaya ang atong sakaan. O sa tungod, ana, dito gyud sa ibabaw. Makita nimo sa ubos nga bahin sa likod ni ini. Ang John Milgar nga imong gipangita. No. No. Bullshit! Ganon din ito mo, no? Kalma. Kalma lang, sir. Gitoy na to. Aron di ta mamatikdan ni attorney kasaligan. Nagisundan na to siya. Ang 9mm. Niya. Diyan naman ako, sir. Okay, men! Let's go! Kahabog ba ining hagdanan nga semento nga atong gisakan, attorney? Pasensya na, Miss Gonzales. Mingaw man lagi ning baya. Oh. Meron ta. Sod, Miss Gonzales. Masud ko ining kwarto? No. Sword!
sa lansis, Miss Gonzales. Animal ka! Salvahis! Ayan, padayon ka ng tausan mong kinuha kang inin, attorney. Dok. Sir. Robert! Dili pa ikaw ang iyong pagkalagpot, human maigo ang iyong dugan ng 9mm. Ilay, tungod siya gibuhat mo. Bukan ko po sa siya. Oh. Ayaw! Brate! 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 Dila ko, Dol! Dila ko! Tingaling mo tukar sa kabuang ni mo niya! Niya tukor sa kuni mo! Hindi ko lang ko daan, ha? Dila ko, Dol, ni mo! Jumbo. Kinsa ba kita siyang bayan na, Jumbo? Nganong may mga higayon nga musulsyas ko una-una. Aha? Okay, kinsa ko ba yan na imong giingon, God? Nagkaila ko niya. Nagkaila ko niya. Ah, nakaila ka? Kinsa man siya? Nagkaila ko niya. Apan dili ako minumduman ingan kung kinsa siya. Usa? Kalibong bias libong na kunin mo! Nakaila ka, niya, wag kakaila siya gan! Naunsa mo kami? Naunsa man taon ka? Jumbo! Ayaw pagdaw, ha? Ayaw, Gibransi! Agoy, abi na... Ay! Jumbo! Kapo, hinuong ko na! Ikaw rin magkatabang na ko. Nagkaila ko siya panagway pan... Dili na ko minumduman ang iyangan. O nagtuo ko. Dako si karabutan sa ko kinabuhi. Maluoy ka. Tabagyo ko sa pag-ilan niya. Kaya mo nagbabuang ako, Jumbo. Mabuang ako. Usa! Murag mabuang ako, Jumbo. Nakaduol Mabuang ako. Nakaduol ka na ko na. Kuyaw na rin. Maunay kuyaw diha. Labaw ko mabuang ko tabangan di ka. Wa magani kang kaila sa imong giingon. Ako ba? Bratsi, parehas na ko ba? Imo man ang pangutana. Ikay tubag! Jumbo! Si Elaine, doktor. May mo na ba siyang ikasulti? Yes, Mr. Valdez. Okay na siya. Salamat, Dr. Ching. Dako gikatabang imong pagka-psychologist ni Elaine tungod sa mga hitabo. Ayaw na guna-una, Mr. Valdez. Nagtuman ako sa kong katungdanan. Dawatan ni, doktor. Chike? 100,000 pesos? Uy, kadako gud ini, Mr. Valdez. Gamay ra na, Dr. Ching. Pasalamat ko na nimo sa imong pagtabang kang Elaine nga naka-adjust siya ug mawa ang iyang pagkasyak sa nitabo. Oh. Nasayod kong kinisingkasing ni imong paghatag nako, Mr. Valdez. Galante ka gyud. Million thanks. Di ka subo kay na ako ang nitabo, Elaine. Apan may nalagani kay may nakasulti na ko bahin sa panakita ninyo ni Atty. Di Kasaligan. Kuno pa, ambot kung unsa ni nitabo. Nakapatay ka, Robert. Nakapatay ka tungkod na ako. Tingaling mabilanggo ka. Elaine, Dili ko gustong mahitabo na. Dili, Robert. Elaine, Dili ko mapasaylo nga kung kaugalingon kung mapilanggo ka tungod lang na ako. tinuod ka, Elaine. Di ka gusto mabilanggo ko. Oo. I mean, kaya Kay unsa? ikaw mo ay nakaluwas na ako sa mga kamot atong mananap nga attorney kasaligan. Nga dili gyud kasaligan. Otoridad man unta og tigpatuman sa palaod pan. Elaine, gusto na. Kay hilabon ang akong kasing-kasing na magtanaw ni mo mahilak. Dili lang yung kumakapugong sa akong gipati, Robert. Kay kunwa ka pa. Kay kunwa ka pa. Gusto na. Gusto na. Gusto na.
May surrender ko dito sa presinto human sa itabo. O gipahigay ko nga akong mga abogado sa tanan paagi aron dili ko mabilanggo. Giduusab na ko nga akong mga suod kong mga huwis. Mipasalig silang tabang. May kwarta ka usab. Usa na sa basihan sa imong ka-influensyado. No, dili sa ingon niya na gawas pa. Wa usay may file og kaso nako. Bilapas na sa 24 hours sa akong pagstay dito sa presinto. Gawas pa. Nagbuhat lang ko sa angay buhaton niya tong tungura. Pero mabilanggo man ko, makadawat ko anak. Ang may nundanon nga, naluwas ka. Muna pinaka-importante para nako. Robert, daghan kaayong salamat. Salamat sa tanan. Buhaton ko ang tanan, Ellen. Alam ni mo. Bisan pag magkulugan sa akong kinabuhi. Robert. Dali rin tuod siya nakarecover, Dr. Ching. Dili man maayo ang mga panghitabo nga giagyan ni Elaine, Mr. Valdez. Apan katong tanan, labi na sa imong giingon nga pagkawa ni John Melgar nga suod mo hikala, dali siyang naka-adjust. Kay nayos na ang iyang kaugalingon o pagbati sa mga butang nga ingon ini. Although, sa kakalit sa hitabo, bisan kinsa naman, doon na yung mga dili maayong epekto. Apan magdepende kini sa pasyente sa iyang kaligon. Salamat, Dr. Ching. Sa makausap pa, salamat usab kaayo sa imong pahalipay, Mr. Valdez. Maanad yun ko ini. Hello? Doktor, Professor, may tawag ka? General, sayang kayo ang 100,000 pesos. Dako kay kamot si Dr. Ching nga midawat sa chiki. Yes, Doc. Nakasabot ko. Ako na'y bahala, anak. Good. Wa na ko pamulita ang kwarta nga akong gihatag niya. Nga ako lang usik-usikan. Salamat na lang kay way daotang nahitabo nimo, Elaine. Hapit na kinunta riyan. Maayo gani kay miabot si Robert. Nahibaw na ko sa tanan. Pero, unsay pero? ha? Uwa di ay, uwa. Riyan, Unya, unsa may imong plano karon ha? nagpalahi ka. Unsay buot mong ipasabot sa imong giingon nga pero? Wa lagi. Kalimti lang to. Riyan, Bitaw. Kuan ba kining? Unsa imong pagsabot ni Robert? sa unsa? Sukad pagyud ni adto. Naagyud sa kung huna-huna nga may hilom nga pagbati si Robert nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!